Ang daang kasabutan, Genesis 15. Human ini, nakakita si Abram og pananawon. Og nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya, ayaw kahadlok Abram, ako ang imong panalipod. Hatagan ko ikaw dako kayong ganti, apan si Abram miingon, Ginoong Diyos, wala ako'y anak, busa unsaon ko man kanang ganti. Ang bugtong kong manununod mao si Eliezer nga taga Damasco, kay wala mo man ako hatagig anak. Ang makapanunod sa akong kabtangan mao ang usa sa akong mga ulipon. Unya nadungog niya ang Ginoo nga miingon kaniya pag-usab. Kining ulipona dili maoy makapanunod sa imong kabtangan, kundili ang imo gayong anak. O gidala siya sa Ginoo ngadto sa gawas o giingnan. Tan-awa ang langit ug ipha ang kabituon kung makaihap ka ba. Makabaton kag mga kaliwat nga sama kadaghan ni ana. Unya ang Ginoo miingon kaniya, ako ang Ginoo. Nagsugo kanimo pagbiya sa Ur sa Kaldea, aron ihatag ko kanimo kining yutaa. Apan si Abram miingon, Ginoong Diyos, unsaon ko man pagkasayod nga akuan na kini? Ang Ginoo mitubag, dad-i akog nating baka nga bayi, ug kandi nga bayi, ug karnirong laki, nga 3 ka tuig ang kagulangon. Ang matag-usa niini, pagdala usab og tukmo ug usa ka salampati. Busa gidala ni Abram kining tanan ngadto sa Dios ug gipamikas niya ang mga mananap ug unya gibutang sa 2 ka lumbay ang masigkapikas niini. Ang mga langgam lamang ang wala niya pikasa. Nanugpa sa mga pinikas nga mga mananap ang mga langgam nga manunukob o giabog sila ni Abram. Sa pagsalop na sa adlaw, nahikatulog o nahinanok si Abram o nalisang siya pag-ayo. Ang Ginoo mingon kaniya, ang imong mga kaliwat mahimong mga langyaw sa laing nasod ug maulipon sila didto ug daog-daogon sulod sa 400 ka tuig. Apan silutan ko ang nasod nga maghimo niini kanila ug inigpamahawa nila sa maong yuta, magdala sila daghang bahandi. Moabot ka sa pagkatigulang, mamatay ka nga malinawon ug ilubong. Mulabay una ang 4 ka kaliwatan, una pa makabalik ang imong mga kaliwat dinhi, kay abugon ko lamang ang mga Amorihanon kung sila daw ta nakaayo ug angay ng silutan. Sa nakasalop na ang adlaw ug ngit-ngit na, mitungha pagkalit ang usa ka hudno nga nag-aso ug usa ka sulo nga nagsiga ug miagi kini sa taliwala sa pinikas nga mga mananap. Niadtong adlaw naghimog kasabutan ang Ginoo tali kaniya ug kang Abram, miingon ang Ginoo, isaad ko nga ihatag ko kining tibuok yuta ngadto sa imong mga kaliwat, gikan sa suba sa utlanan sa Ehipto hangtod sa dakong suba sa Euphrates. Nahilakip niini ang yuta sa mga Kinihanon, sa mga Kinisihanon, sa mga Kadmonihanon, sa mga Hitihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Ripaihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Kanaanhon, sa mga Gergasihanon, o sa mga Hebusihanon.